ipaliyog pataas sa inyong tuog kamot. Panuno pa sa katungdanan. Ako si Ernest Oliva. Dini sa Sunwan Paradise, Bunbon, Cagayan de Oro City. Dini sa Sunwan Paradise, Bunbon, Cagayan de Oro City. Napili pagka-opisyalis isip. Dini pagka-opisyalis isip. Nanumpa na magmatinud-anon ug inubanan sa mga nakabot nga mga abilidad. Nanumpa na mga magmatinud-anon ug ang inubanan sa mga katapos niya. Ako mag-aalagad sa tinuoray gayud na akong nabasa ug nasabtan sa mga giya o pamalaod bahin sa Damayan Association. Ako mag-aalagad sa tinuoray gayud na akong nabasa ug nasabtan sa mga giya o pamalaod bahin Ini pag dagan nga akong sundon ang tanang balaodnon nga gipromulgar sa mga otorisadong hinungdan niini. Ini maglabay-labay. Ug nga akong voluntaryo giobligar ang akong kaugalingon ug sa walay pag-isip sa pagduwa-duwa o paglikay sa among panaad. Ug nga akong voluntaryo giobligar ang akong kaugalingon ug sa walay pag-isip nga pagduwa-duwa o paglikay sa maong panaad. Busa kabangi ako ginuno. Congratulations. Congratulations mga ka-officers sa Damayan.